105.5 FM, Radyo Natin Malita, your friend, your radio. Sa makausa, maayong buntag kaninyong tanan, mga igala. Kumusta na usab kamo o kuyugi na usab ako ninyo sulod sa katakna aron sa paghisgot-hisgot sa pulong sa Ginoo. Mayong buntag sa ato ang mga kaigsuonan nga nagasubaybay ning ato ang tulumanon diri sa kahanginan. Salamat kaninyong tanan mga igsuon, sa tanang mga dapit o bisan pa sa tanan nga mga pastor, sa tanan nga mga igsuon nga kanunay o walay puas nga nagasunod kanato. Bisan pa usab sa ato ang mga pinangga nga mga listeners nga always nagaabang ning ato ang tulumanon diri sa kahanginan. Salamat sa inyo ang kakugi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios o na-appreciate na ko na pag-ayo mga igala, mga igsuon. I hope nga kining ato ang pagbudlay diri sa kanginan sa matag sayo sa buntag, dili mo labay nga kawang o ako nagaampo nga mahimo kining panalangin alang kaninyong tanan mga igala. May buntag sa ako ang inahan diya sa Biyo, Mama Bingbing o ni Tio Alipio. Tinday, salamat kaniyong tanan diya sa Biyo. Diya usab sa Barangay Sangay, diya ang Kustan o Gumayaw family. Salamat kaninyong tanan. Ni Bandula family usab no diya sa Kalapi ni si Brother Olek ug sa Sumilat family, Brother Roger Sumilat o ni Tinday, sa tanan din nga mga kaigsuunan, sa Pandamon family, sa Tanawan family, salamat kaninyo. Diri sa Kulog, salamat sa Digan, no? Digan family. Bisan pa usab mga igala o mga igsuon nga naa sa mga kaigsuunan nato nga anaa sa Santa Cruz, Davao del Sur. Maayong buntag kaninyong tanan. O sa ato ang mga higala o mga pinangga nga mga igsuon nga naa sa Pugpug, no, sa Marawer. Salamat sa inyo ang tanan, no, ang Dios magapanalangin. Ato ang mga igsuon usab diri sa Pangyan sa Andoyanon family. Ayan, no, diya sa Kibalakayo, sa Ulong family. Ayan. Mayong buntag kaniyong tanan diya mga igsuon sa pamilya ni Brother Edjon o sila si Sister Cindy. Mayong buntag kaniyong tanan mga igala o usab ni sa Yato family, Magno family, sa tanan din nga mga kaigsuonan o mga higala nato, mga igsuon sa pagtuo. Salamat sa inyo. Daghang salamat usab sa ato ang mga hinigog mga igsuon nga anaa sa fishing village. Salamat sa inyo ang tanan. Salamat sa inyo ang kakugi sa sunod kanato sa paning ato ang programa sa kahanginan. Og diya usab mga igala sa mga pinangga nga mga igsuon, usab kitay mga kaigsuonan diya sa Lakaron nga walay buas nga nagasunod og nagasubaybay kanato diri sa kahanginan. Salamat sa inyong kakugi, no? Sampa sa Madalmingan family, sa mga kaigsunan din sa inyo ang tanan, no?
o bisan pa sa mga igsoon usab nato diya sa Upper Sanghay, diri sa Bulila, Kagawad Marlon Ongria, o diri sa lungsod sa Malita, particularly mga igsoon sa Lumbia, no? Maayong buntag, diri sa Slaughter, maayong buntag, Pastor Danny Canuno, good morning. O bisan pa usab sa atong mga igsoon din na nga always nagasubaybay ning ato ang tulumanon sa Mansito family. Good morning ni Brother Bonafel Mansito ug sa imong tibuok panimalay, sa imong wife. Good morning sa inyong tanan. Ug salamat kayo sa tanan nga nagasubaybay diha sa Kabukiran. Salamat kayo sa Lapiyod, Brother J.R. Tungkalan, ug sa tibuok nimo nga panimalay, maayong buntag. Ug usab, diha usab sa Nawan, maayong buntag kaninyong tanan. Diha usab maigala, no, sa ato ang mga pinangga nga mga igsuon nga nagasunod kanato diha sa Lunaw, sa Tanting family, Matango family, o Lumadas family, Manuel family, Umpaw family, Ganya, Culano family. Mayong buntag kaniyong tanan mga igsuon. Salamat sa inyuhang walay puas nga pagsunod kanato diri sa kahanginan bisan sayo sa buntag. Mga kaigalaan o mga kaigsunan nini nga kabuntagon, gusto na ko nga magisgot o pulong sa Ginoo na usab alang kanatong tanan. Live kita karon sa ato ang page. Kung pipila sa inyo no? Wala pa makatultulo sa ato ang Facebook page, pwede niyo na i-search ang The Word of Faith. Mga kaigsunan o makita ninyo ang ato ang mga videos dito o pwede ninyo na mga igala nga matun-an. And I hope nga nini nga kabuntagon na imong prepare ang ato ang kasing-kasing, ato ang mga isgutanan. Like I said, kung doon na kamoy mga pangutana, doon na kamoy gusto nga paampuan, kung doon na kamoy gusto nga pakisayran, o mga prayer request, o mag-request pa mo kanta mga igsuon, kasi nasa to ang files, pwede ka mo mupadangat. Himuan na tog tulay, no? Igala. Himuan na tog tulay, kining ato ang pag-uban-uban sa radyo. Matag sayo sa buntag. May mong connection o pinaagi niya na, pwede ka mo makasend sa inyuhang mga text messages. Pinaagi sa pagpadangat ka na to sa ato ang cellphone number 0905-8875-319. And maybe next week, makauban na ito usab si Pastor Juni Madukon live, no? Ikan sa Davao City. And I would like to inform sa tanan nga mga igala o mga igsuon nga nagisubaybay ka nato. Unyang gabi madungog usab kita sa oras nga alas 6 hangtod alas 7. Ano? Alas 6 hangtod alas 7 sa matag adlaw nga Domingo. Alas 6 hangtod alas 7 sa gabi sa programa nga Apostolic Kingdom Ministries Maximizing the Gospel. Kana nga programa gipangunahan o gipanguluhan ni Pastor Nick C. Perez of Apostolic Kingdom Ministries Bunawan, Davao City. O giyang kauban usab isa ka host ang ato usab nga igsuon sa pagtuo, no? Kansang Pinoy-anan na may mutang din sa San Roque. Sa San Roque, mga kaigsunan, si Brother Florencio Diaguni, nga ilado sa pangalang Brother Junjun Diaguni. And I hope nga inyo nang abangan, mga suking tigpaminaw, mga pinangga ka mga igsoon. And without further delay, ini nga kabuntagon, mga kita sa paghisgot sa pulong sa Ginoo.
Karon nga adlaw mga igsoon, ato ang hisgutan ang mga topiko nga ato ang naisgutan na kalabay. O gusto na ko nga i-rephrase aron mas masabtan pag-ayo sa mga igsoon. Aron di na ta maingon nato nga magproblema ayan sa tuang dapat masairan masabtan nga igsuon. Ug I hope nga prepare ka mo ini nga orasa. Salamat kaniyong tanan atong oras mga higala alas 4:13 na sa iyo sa buntag. Pabilin lamang kamo sa pag-tune in mga higala ug mga igsuon no dinhi sa tuang suking sibiyahanan. Laylain ang DXSA 105.5 FM. Radyo natin Malita, your friend, your radio. Dalaygon ka sa walay katapusan o Diyos nga balaan. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong paghigugma o pagpanalangin ka na. Walay puas o way katapusan Ginoo. Ang imuhang pagtagado, ang imuhang pagkamaluluyon. Angayan ka nga mudawat sa pagdaig o pagsimba amahan. Angayan ka nga mudawat sa among paghimaya ka. Dalaygon ka o Diyos ning kabuntagon, tugutin na usab kami nga magapikas-pikas sa imong pulong sa tinapay Ginoo nga naghatag kinabuhi. Ngadto sa mga kaigsuonan nga nagapaminaw ako nagaampo. Gay mo ang Espiritu Ginoo magaabot kanila ug bisan pa ang kagawasan ilahang mabatyagan. We glorify your name, Father. We exalt you in the highest. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Jesus, kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim. Jesus, kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging daan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon, Ama. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim. Jesus, kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging daan. Ang pag-ibig mo sa akin walang
tanan pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. Ayan, mga igsuon, salamat sa mensahe sa awit. Balik kita makaigsuonan kung doon na kami kasulatan. Sawa nato kini nga naisulat diri sa buhat, no? Sa buhat makaigsuonan ka buhat kapitulo, no? Diri sa buhat kapitulo 15 versikulo 11. Matod pa sa pulong sa Diyos, matod pa din ni mga igsuon, apan kita nagatuo nga kita maluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus, maingon man usab sila. Ang Diyos magapanalangin sa iyahang pulong nini nga kabuntagon karon mga igsuon ato ang klaruhon pag-ayo kining ato ang baruganan may tungod sa kalwasan. Now daghan kaayo nga mga ang hungihong hindi na to ang madunggan, no? Daghang klaseng pagtulunan, daghang klase nga panglantaw sa usa ka bersikulo, daghang klaseng panglantaw ug panghunahuna. O nagresulta kini sa pagkabahin-bahin. Diin ang uban nagalantaw sa usa ka bersikulo nga sa sukdanan sa iyahang panghunahuna, ug ang usab ang uban nagalantaw usab sa bersikulo sa sukdanan sa iyahang gieskwilahan. Ayan, kanang duha may gala, no? Kanang duha nag-exist na siya. Apan dunay usa ni ana nga makita nato nga positibo nga butang. Ang pulong sa Dios inspirado kini sa Dios. Buti pasabot nga inspired by God. O gipamulong kini sa Dios ug gikan sa iyang baba. Ug ang tanang gipamulong sa Dios bugtong siya lamang ang nasayop. O sa diha sa iyaha kining gisugo gipasulat sa mga apostol, mga igsoon, kining pulong gikapadayag, no? Nasulat gipadayag ngadto sa mga katawhan sa Dios ug naisulat kini sa Biblia hasta na sa atong kapanahunan. Ang sukdanan mga igala sa kamatuoran mao ang giya sa Espiritu Santo. Dili ang sukdanan sa ato ang ispilahan unsa kataas ang ato ang theology. Magwa po ni magbase mga igsoon sa unsa kalagtik ang ato ang panghunahuna. Apan nagbase kini sa gahom o giya sa balaan nga espiritu. For the Bible says, sa diha nga muhawa na ang ato ang Ginoong Hesus igapadala sa amahan diya sa iyang ngalan ang espiritu. No, mo nagisulti sa Biblia. Ingon si Ginoong Hesus, siya, no, ang espiritu mo'y magatudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinumdum kaninyo. Ayan. Dinha mga suking tigpaminaw
ato ang masabtan o mahibaluan kaniyang gitawag nato nga insaktong paagi o ang tinuod nga maggigiya alang sa kamatuoran. O kung masabtan nato ang grasya sa Dios, sama sa akong giingon, mao kini ang undeserved favor, undeserved kindness, pagkamaayo, no? Gipakitaan kitag pagkamaayo. So ang pagkamaayo nga usa nga gipakita sa Dios sa atoa mao ang gitawag nga kaluwasan, no? Pagkaluwasan ng isgutan, pagkaluwasan gani sa atong kalag, usa gyud sa akong maisip pagkamaayo gyud sa Ginoo nga naghatag niya na kanato. Nga naman di man tatakos ug di pud ta angayan nga tagaan. Pero tungod kay ang Dios nga buhi, mga kaigsuonan, puno man sa kaluoy, puno man ug dagaya man siya sa pagkamaayo. Siya man ang Dios nga bugtong maayo. Wala nay laing sama kaniya. Busa nagresulta kini og kaluwasan sa mga tao. Ang Dios nga mapuanguron, mga igsuon, nagtanyag sa iyahang kaluoy nganhi kanato. Ug tungod niya ana, iyakit ang gipakitaan og maayo, iyakit ang gipaburan, mao hinungdan nga adunay kaluwasan. Ug kini nga kaluwasan nahimo lamang available sa tukmang panahon sa diha nga ang Ginoong Hesus nagpalansang sa krus sa Kalbaryo. Ug sa diha nga siya gilansang sa krus sa Kalbaryo, iyang gipala ang atong sala. Siya namatay, siya nasamaran, mga kaigsunan, hangtod nga namatay. Ug pinaagi sa pag-agay sa iyahang dugo, nakabaton kitag kapasayloan, ug nakabaton kitag pagkahinlo, ug nakabaton kita mga higala ug kanang gitawag natong kagawasan gikan sa pagkabilanggo sa kasalanan. Ug nangatangtang ang talikala sa sala nga ni kanato pinaagi sa kamatayon sa Ginoong Hesus. Ug tungod ni ana ang kaluwasan available na sa tanan. Available na kini sa tanan nga mga tao. Ug matud pa sa Biblia, whosoever believeth on him, the Son of God, our Lord, whosoever believeth on him should not perish. Remember na, ingon sa Biblia, should not perish. Wala siya mingon nga, will not perish. Dangerous na siya. Diha mo gawas, mga igsuon, ang pagtulunan nga once saved, always saved. No, mao na usa ka delikadong pagtulunan. Bisan pag makasala ka, no, you will not perish. Pero ang Biblia wala maingon ng NIV ra nang nag-ingon ng you will. Pero ang gisulti sa Biblia is you should not perish but have everlasting life. Basaw na to ang John 3:16, mga suking tigpaminaw. John chapter 3 verse 16. Ayan, oh. Na matud pa niya kay gigugma gayud, no, sa English, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Good morning from Cebu City, Sister Ruth Castro Alcontin. Salamat sa kaigsunan sa Toledo City, Cebu. Paki-share na lang, no, sa to ang video para makita sa uban nga wala makakita ni ini since na akin sa to ang page. Good morning, Ate Ruth. Ayan, maigsuon, no? Mao na siya makaigsunan. Ato anang maisgutan po sa sunod. Malakbitan nato ng puntuha. Karon, focus ta sa gitawag nga grace. Like I said, ang grace, mga igsuon, it is the unmerited favor of God towards men. At the same time, mao ni siya ang work of God in us. Mao ni siya ang trabaho sa Diyos. No? Grace is the work of God in us. Ngano man, pag makakita gani ka sa usa ka tawo sa daghanang mga katuigan naglubog sa kasalanan, sa daghanang mga katuigan, mga igsuon, naglunang sa kasalanan, o nahimong paralitiko,
ug nahimong bakol sa espiritual, nahimong patay spiritually, ug sa dihang makita nimo siya nga nakabaton nagkabag-uhan, bunga kini sa grasya sa Dios. Bunga kini sa pagpamuhat sa Dios. Kabalo mo ngano tungod kay pinaagi sa grasya, may kapasidad kita sa paglikay ug pagbalibad, paglimod sa tanang klaseng mga buhat nga dili makapalipay sa mata sa ato ang buhi nga Dios. It is because the grace of God abound, mga igsuon. Ug mo'y hinungdan nga aduna kitay nadawat, no? Aduna kitay nadawat nga abilidad to refuse, mga kaigsunan, sa gitawag natong sin, sala. Basahon nato, mabasa nato nga bersikulo, mga igsuon, din sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, alang daw sa kaluwasan sa tanang mga tao. I-take note na din, Tito 2:11. Ang grasya sa Diyos gikapadayag. So, ang reason, mga kaigsunan, nganong gipadayag ang pagkamaayo sa Diyos, alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. It means, alang sa benepisyo sa tanan, gipakitaan kita og pagkamaayo sa Dios tungod kay iya kitang gikaloy-an. Og kana nga pagkamapuanguron, mga igsuon, no, nagalungtad kana nga mercy, kanang gitawag nga goodness of God, nagalungtad sa walay katapusan hangtod sa atong kapanahunan, mga igsuon. Nagalungtad ang pagkamaayo sa Ginoo. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagatudlo kanato. Unsa daw ang gibuhat sa grasya sa Dios sa diyang gikapadayag alang sa kaluwasan? Nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun, ug sa mga pangibog nga kalibutanon, ug sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon, matarong ug Dios nun niining kalibutana karon. Palamuan nato gamay, pag do na gani tao nga nakabuhat og maayo, nakalikay sa tentasyon, nagalimod sa pagpakasala, nagalimod sa tanang kalibutanon nga pangibog, nahimong mapugnanon sa kaugalingon, musulti kong bunga na lamang sa grasya sa Diyos ang iyahang gihimo. For the grace of God teach us to deny the ungodliness. Mo nang kung doon na kay nahimo nga pinasahi nga butang, doon na kay nahimo nga butang nga medyo bisan ikaw makaingon kag dili ko makatuo nga nahimo nako to, well, kung doon ay mo appreciate, ibalik ang himaya sa Diyos. Tungod kay bugtong grasya na lamang sa Diyos nga nakahimo kita ni aning butang. Now, ako anang na-prove sa inyo nga ang grace is the work of God, because grace teaches us to deny the ungodliness and that we should live soberly in this present world, mga igsuon. Alright, balik ta, mga igsuon, no? Dinhi sa ato ang suki nga sibihanan. Atong oras alas 4:32 na sa kabuntagon. Karon kay grasya man, tungod man sa grasya kini nga kaluwasan na naabot sa toa, ang kaluwasan tungod kay gipaburan grasya, ug ang rason nga anong gipaburan tungod kay gikaluy-an. Ang kaluoy, mercy, accompanied na siya sa gugma, mga igsuon, ug diha nato masabtan sa insakto, no, sa tin-aw ang tinuod nga mga tudlo ug ang mga kamatuoran nga dapat natong masayran. Karon ato ang tukion pag-ayo, mga igala, mga pinangga nga mga igsuon. Ingon pa sa Biblia, for by grace are ye saved through faith.
Kanang word through faith, mao na siya ang channel, mao na siya ang sandayong aron atong pagadawaton ang grasya sa Dios. Asa gipaagi? Pinaagi ba sa imong nahimo? Pinaagi ba sa imuhang achievement? Pinaagi ba sa imong propiedad? Pinaagi ba sa imong profession? Dili mga igala. Paningon sa Biblia, tungod sa grasya, pinaagi sa pagtuo. Now, diri nato makita ang pagkabililhon, yan ang gitawag na pagtuo. Sulay ninyong pamalandong kini nga bersikulo. No? Let your mind be open in the name of the Lord this morning. Nga ang faith makaigsunan, true faith, no? Diha nato gi-receive ang pabor sa Ginoo. Kay bisan mga Hudyo, bisan ang mga Hudyo ningon, kay kita nagatuo nga kita maluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus, maingon man usab sila. Si kinsa man ning sila mga igala? Kita kini ang mga hintil. Although wala kita sa panahon diin gi kay istorya kana apan sama sa akong giingon, the Bible is not written to us but it is written for us. Wala kini gisulat para nato, pero gisulat kini alang kanato. Ayan. So, not to us, but for us. Yung kag para nato, so, kita mismo ang gisulatan. Pero kung alang nato, bisan og dili kita, pero apil kita sa mensahe, mga igsoon. Pinaagi sa pagtuo. Anong timan na nato? Karon kanus aman kita makabaton og pagtuo. Makabaton lang ang tao og pagtuo sa panahon nga aduna siya'y madunggan. Ato ang yun klaruhon pag-ayo aron masabtan yun nato, no? Masabtan natong tanan mga pinangga nga mga igsuon. Apan unsaon man sa tao sa pagpangaliya kaniya nga wala niya tuuhi, ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hidunggi. So diri pa lang nga punto mga igsuon, unsaon man sa tao sa pagtuo kung wa say madunggan, buti pa sabot diha gyud sa madungog. Mabatonan nato ang pagtuo, ug sa diyang naanatay pagtuo makahimo na ta sa pagdawat sa grasya sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Unsa may buti pasabot ni ani? If ang grace is God's work, kung ang grasya buhat sa Dios, ang pagtuo response sa tao. Paggani mga igsuon, no? Paggani sa panahon nga dunay niwali, ug ikaw mituo ug imong giaplikar sa imong kinabuhi ang giwali, buti pasabot gitugutan nimo ang buhat sa Dios. Mao kana mga igsuon ang kamatuoran. 17 sa Roma 10:17, busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog, ug ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Asa daw mga igsuon, no? Magaabot pinaagi sa madungog, ug ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Mao kana mga kaigsunan, no? And I hope nga atoan ang nasabtan. Now, dirita sa punto sa kabilihon sa pagtuo. Once ang tao makabaton sa pagtuo, makahimo na siya sugod, no? Sa mga butang nga talagsaon, butang nga dili mahimo sa iyahang tawhanon, apan mahimo sa iyahang spiritual tungod sa pagtuo. Usa man ni ani mga igsuon ang usa sa iyahang mahimo.
Mao ang pagkinabuhi nga dili na magdepende sa gitawag natong propiedad sa yuta. Ang iyahang pagkinabuhi wala na magdepende sa kwarta. Ayan, mo nang sa diha nga ang grasya gikapadayag giwali kini ug sa diyang gituuhan kini sa usa ka tawo didto sa iyang kasing-kasing Roma 10:10 pinaagi sa pagtuo sulod sa kasing-kasing gimatarong siya ug sa diha nga siya gimatarong sulod siya kasing-kasing gumikan siyang pagtuo igabot siya kini sa bakba alang sa kaluwasan. Mouth confession made unto salvation. Mao ka nagisulti sa Roma 10:10 mga igsoon. Ug sa diha nga nakabaton na siya ni ani, nadawat na niya kini nga kaluwasan, kini nga pabor, kini nga pagkamaayo sa Dios. Sa diyang iya naning nadawat, magpuyo na siya ni ani ug ang iyahang paagi sa pagpuyo mao ang gahom sa pagtuo. Mao kana mga kaigsuonan. Basahon nato ang bersikulo aron nato ang masabtan pag-ayo. Roma 1:17. Kay diha sa maayong balita, asa daw gikapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo. Ngadto sa pagtuo, sumala sa naisulat, mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. Timanin ninyo na ha. Mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. Buti pa sabot pag isulti gani diri mga kaigsunan, pag mayong ganig mabuhi ang namatarong, meaning samtang siya buhi iyahang puy-an ang pagtuo. So gisulti gikan sa pagtuo dili lang sa usa ka panahon, not just in a period of time, but from faith to faith, from beginning to end, the just shall live by faith. Gikan sa pagtuo, ngadto sa pagtuo, ang namatarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Mao nang kung nagkinabuhi ka pinaagi sa pagtuo, makahimo ka nag mga butang higala nga dili kaya buhaton sa imong unod. Unsa man ni ani ang usa sa mga sanglitanan. Usa na ni ani ang pagkinabuhing Diyos nun. No? Ayan, mga igsoon, bunga ka na sa pagtuo. O ang pagkinabuhi no nga gitawag nato nga wala magdepende sa kung unsa ang ato ang nakita, apan nagdepende kini sa mga buhat sa Dios nga bisan wa tay nakita nagtuo ta nga namuhat siya. Ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 6. Ayan, no? If I am not mistaken, no? 4:18 sa ikaduhang Korinto. Matod pa niya, tungod kay kami nagasud-ong man dili sa mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita lumalabay lamang, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things we seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Mga igala o mga igsuon, once gani ang imuhang kasing-kasing napundar pa diya sa temporal nga mga butang. Once ang imuhang kasing-kasing napundar pa diya sa gitawag nato higala o mga butang lumalabay lamang, ikaw nagpabilin pa diha sa imuhang tawhanon nga bahin ug dili pa ikaw hingpit diha sa imong pagtuo. Busa ang pagkahingpit sa pagtuo, since ang pagtuo nagagikan sa pagwali, mahingpit usab ang pagtuo gumikan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Dili ikaw ang makahingpit ni ana, kundi ang imong pagpakadungog
bunga sa pagwali sa kamatuoran mo ay mohingpit sa imong pagtuo nga mag-aagak kanimo sa kaluwasan. Ayan. So, buti pa sabot, as long as you live, the just shall live by faith. As long as you live, as long as buhi ka, magkinabuhi ka, umabuhi ka, diya sa pagtuo. Manang giingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 7, 5:7 sa ikaduhang Korinto mingon, we live by faith. We live by faith and not by sight. Kinabuhi kita ug nabuhi kita pinaagi sa pagtuo ug dili tungod sa mga butang makita. Ngano man brad? Ato nang gibasa ang 4:18 sa ikaduhang Korinto. Kay ang mga butang nga makita lumalabay lang ug ang mga butang nga dili makita mao ang magalungtad sa walay katapusan. So the ability to believe, the ability to do the work of the Lord is because of faith. Ang abilidad sa pagtuo sa mga butang, paglaom sa mga butang nga dili makita, maulamang ang gahom sa pagtuo. Mao nang kung naa ka na kang Kristo, usa sa kahulugan sa gitawag nga new creation, new creature, bag-ong binuhat, dili nang gitawag nato nga bago ka na o gitawag unsa pa ng kabag-uhan diya, pero usa sa butang essential nga gusto na kong masabtan natong tanan. Unsa ang mga butang nga maingon natong bago ka nang binuhat pag naa ka kang Kristo, mao kining gitawag natong pagpakabaton ug pagtuo. Ang binuhat nga yutan-on kita sa ato ang pagkatawhanon, magahuna-huna og magadepende lamang kita sa atong makita, igala. Magdepende lamang kita sa atong makita. Magdepende lamang kita sa kung unsay sukdanan sa ato ang mata nga pisikal. Apan sa diha nga ikaw anak kang Kristo sa panahon nga makabaton kag pagtuo gumikan sa pagwali sa kamatuoran. Kini nga pagtuo maoy mag-aagak nimo sa kabag-uhan nga bisan pa ang butang nga wa na nimo makita kaya nimo tuuhan. For we live by faith and not by sight. Why? Because ingon sa Biblia, ang mga butang nga makita temporary lang. Apan ang mga butang nga dili makita mulungtad sa walay katapusan. Ug mabatunan ug makaya lamang nato nga tuuhan. Bugtong makaya lamang nato nga tuuhan igala. Kining mga butang nga dili makita, pwede lamang nato kining lauman pinaagi sa pagtuo. Mao nang gisulti sa Biblia nga ang namatarong magkinabuhi sa pagtuo, we live by faith and not by sight. Tungod kay diha sa pagtuo makahimo kitag talagsaon nga butang. It will produce obedience. It will produce works, mga igsoon. Faith produce works. Ang pagtuo magaproduce og binuhatan. Ang pagtuo magaproduce og pagkamasinugtanon o pagka masinugtanon, obedience, mga igsoon. So diha lang sa pagtuo nato og kaya tuuhan ang mga butang nga dili makita. Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 1. Karon ang pagtuo mao ang pasaling kanato sa mga butang nga atong ginapaabot ug ang panghimatuod sa pagkaanaa sa butang nga dili nato makita. Hain daw igala. Unsa daw ang pagtuo? Mao kini pasaling. Alang kanato sa butang nga ato ang ginapaabot. Ug mao ni ang gitawag nga witness, the evidence sa mga butang nga wa nato makita. Ngano kang nakaingon na ang Biblia igsuon nga ang pagtuo evidence? Kabalo mo ngano igsuon? Tungod kay bisan di nato makita ang Dios,
Ako mituo nga namuhat siya karong orasa. Bisan wa nako makita pero nagtuo ko nga nanarbaho siya sa ato ang mga kinabuhi. Nagabuhat ug nagatrabaho siya sa atong kinabuhi. Bisan wa ko'y nakita, namuhat siya. Bisan wa ko'y napati pero nagtuo ko nga namuhat siya. Bisan wa pa mi magkita sukad-sukad pero nagtuo ko nga tinuod siya nga Dios. Tungod kay pinaagi sa iyang gugma nahimong ako, nahimong mao ako karon. Tungod sa iyang gugma ug kaluoy, gigrasyahan, gipaboran kita niining talagsaon nga kaluwasan nga wa mahatag ni bisan kinsa, bugtong siya lamang ang nakahatag. Ug kini nga kaluwasan dili mapalit sa salapi, dili mapalit sa bulawan. Kung dili makaigsunan, bisan pa ang tibuok kalibutan dili makakumpara sa bili niini nga kaluwasan. Nganuman kay kita giluwas dili sa bulawan ug sa lapi, apan tungod sa bililhon walay buling nga dugo sa atong Ginoong Hesus nga giula sa krus sa Kalbaryo. 2000 katuig na ang nakalabay. Nahimo kitang gawasnon sa atong presenteng panahon. Tanan nga mga taong na nagpakadawat og pagtuo, tanan nga mga taong nakadawat og pagtuog, nakasabot ug nakadawat sa pagtuo gumikan sa pagwali, silang tanan karong orasa ay declare nga nahimo na tanggawasnon sa pangalan sa Ginoo ug nahimo na kita mga igala o mga igsuon nga mga tao nga dili na ilalom sa bandid sa sala, apan ilalom na kita makaigsuunan sa pagmando ug gahom sa atong Dios. Mauna makaigsunan ang dapat natong masabtan. Ayan. So, ayaw sa ninyo nag-i-confuse ng inyong una-una, mga listeners, ni anang usahay ang pinakalisod nato sa pag-adapt sa pulong sa Ginoo. Kining naanay sulod daan ng atong una-una, mo na lisod pag-adapt. So, i-empty ang imong una-una. I-empty sa imong una-una. No? Kay usahay, usa sa pangutana nga mugawas, kung ang kaluwasan hatag, kung ang kaluwasan grasya, kung ang kaluwasan buhat sa Dios, wala ba'y ato nga nahimo kay wala man gyud tinuod? Pwede na ba kita, wa na ba kinahanglan ang mga maayong buhat? Kana nga butang gusto nako klarohon. Mao gyud nay tinuod nga wa masabti sa kadaghanan. Mao na nga dunay programa sa kahanginan gidisenyo aron masabtan natong tanan. Ang kaluwasan igsuon, timan ina ha, ang kaluwasan dili na nimo gunitan nga imuhang daladalaon og imong isuot-suot. Dili ingon ana ang kaluwasan. Ang kaluwasan ni gala dili na nimo gunitan pero imo nang puy-an. Mao nang pag magisgot tag kaluwasan, pag dunay tao nga nagkinabuhi sa insakto matarong ug nagkinabuhing matarong atubangan sa Dios, kanang tawhana nakadawat sa kaluwasan. Nganuman kaya man niya magkinabuhing linuwas. Mao ni siya ang problema. Ang una-una sa uban nga pagka kuno luwas na, di na kuno mamuhat kay luwas kuno. Mao naman ang pag-una-una sa uban. Una-una rapod na nila mga igsuon. Pag gani luwas ang usa ka tao, pag sa Biblia ang hisgutan, pag kaluwasan ang hisgutan, pag gani luwas ang hisgutan, ang trabaho anang mga linuwas, mga ginaluwas, trabaho sa mga linuwas. Karon, unsa man ang trabaho sa linuwas? Ang trabaho sa linuwas mao ang pagbintinar sa maayong buhat. Kay ang maayong buhat mao kini ang gitawag nato mga igsuon nga sinyalis, mao kini handumanan nga kita giluwas.
Mao ganinang ang Tito kapitulo 3 bersikulo 4 hangtod sa 8 hinumduman gina pirmi kung giunsa kita pagluwas sa Ginoo. Iwalig yun na sa mga tao kung giunsa kita pagluwas sa Ginoo. Kabalo mo nga no? Kaysa diyang masabtan nato kada minuto, kada oras kung giunsa kita pagluwas sa Ginoo. Magpabilin mga kaigsuonan nga gitawag nato nga buhi ug mas stir up ang ato ang kasing-kasing sa pagmintinar makabaton kitag pagkugi nganuman kaysa mahinumduman nato ang paagi sa Dios kung giunsa kita niya pagluwas. Masabtan usab nato mga kaigsuonan kung unsay kinabuhi sa pagkahimong linuwas. Nganuman di ay mga igsuon nganong ingon ana man ang senaryo. Tungod kay ang kasulatan mga igsoon nagaingon nga tungod sa daw tungod ug alang sa maayong binuhatan gibuhat kita sa Dios. In other word, kita gibuhat aron mohimo og maayo. Ug bago kita mohimo og maayo, timanin ninyo, bago pa kita gipabuhat og maayo sa Dios, giblukat na kita niyang daan gikan sa sala. Ninumdum mo sa ako na pong balikon ang history sa Israel. Giwa sila dayon tagay og sugo dito sa Ehipto. Wala ing naas ang Ginoo sa Ehipto nga. Sige, kamong naa sa Ehipto, kamong nagbilanggo sa Ehipto, mutuman lang mo ani nga sugo para makagawas mo diri. Mutuman mo sa ingon ani nga balaod aron makagawas, pero wala ni ingon ana. Kusang loob, gipagawas sila sa Dios, gipagahi ang kasing-kasing sa Pharaoh ni atong dapita. Og nakabaton sila og kagawasan sa diha, no? Nga di na sila bilanggo, sa dihang sila gawas nun naa sila sa dapit diin gidala sa Dios kung asa niya gusto dadon ug didto sa ilang pagkagawas pagkaimong gawas nun gitagaan silang sugo, gitagaan silang balaod. Unsa may senyalis ni atong balaod? Kadto nga balaod mo'y magsilbing handumanan, mo'y magsilbi makaigsuonan nga sign o covenant, no, gitawag covenant mga igsuon nga gikan sa pagkabilanggo gipagawas sila ug ang ilahang pagbuhat mo ipaghinumdum sa buhat sa Dios sa pagpagawas sa ila. Likewise sa atong kaluwasan, ang pagbuhat og maayo mao kini ang sinyalis, mao kini ang pakigsaad nga atong nabatunan, mao kini ang tinuod nga rason nganong gipagawas kita o gipasaylo kita aron dili na magpakasala, giluwas kita aron dili na magpakasala, giluwas kita, gibuhat o gilukat kita sa Dios gikan sa kasalanan aron mupuyo kita sa pagkamatarong aron magbuhat og mga maayong binuhatan. Oh, hallelujah. Salamat sa Diyos. Dalaygon siya sa walay katapusan, mga igsuon. Pagkadalaygon yun sa Diyos na naghatag ni ani nga kaluwasan. Pagasimbahon, pagahimayaon ang iyahang dalaygon nga pangalan. Wala naman kita igong panahon mga igsuon
Hangtod na lamang sa sunod nga higayon, samang takna og samang istasyon, magdungog-dungog kita. Salamat sa inyong pag-uban kanako. I hope nga napanalanginan ka mo ning kabuntagon og sunod semana sundin ninyo ang dugang pa nga mga kamatuoran nga ato ang isgutan. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Amahan nga balaan, salamat sa imong pagkamaay. Ikaw magapanalangin, magabless sa binhi nga ako ang kipugas alang sa mga kaigsuon. Mahimaya og mapasidunggan ikaw, Ama. Dalaygon ka sa walay katapusan. Jesus' name. Amen. Higala, basin wala ka pa makadawat sa kaluwasan. Karon na ang panahon. Dili sunod adlaw. Dili sunod nga bulan. Kundili karon na ang adlaw nga dapat imong dawaton. Kung wala pa, panahon na nga imo kining dawaton. Repent. And be baptized in the name of Jesus Christ. Madawat nato ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. O ang atong pagtuo magagiya ka nato sa paghinulsol. O ang atong paghinulsol mag-aagak usab ka nato sa pagpabautismo. Believe on the Lord Jesus. Repent of your sins and be baptized in His name. Wala makita igong oras sa ngalan sa tuang station manager, Mr. Marciano Tampadong, kini ang inyong isuon sa kahanginan Brother Lester Matanggo diri sa tuang programang The Gospel of the Grace of God. Salamat kaninyo bisan sa kinatibukang pwersa sa radyo natin 105.5 FM DXSA, your friend, your radio. Maayong buntag o ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Salamat Sister Mary Hope Jordan. God bless you. Live watching from Saudi Arabia o sa tanan sa Toledo City, Cebu o sa Davao City. Good morning, dalaygon ng Diyos. Saan ka patutungo, langit ba o impyerno? Isipin mo ito, kaibigan ko. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ikaw ay naging tao, mahal na kaibigan, upang maglingkod sa Diyos lamang. Hanapin mo ang daan tungo sa kaligtasan, makakamtan mo ang buhay na walang hanggan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Magpasya ka ngayon habang may panahon. Alinlangan pawiin mo ngayon. Huwag kang magpaliban, huwag kang mag-alinlangan. Pinto ng iyong puso ay pagbuksan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko.
Kumbaga ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos.